Guys, padong may magpataod sa amo sidecar nga pinalit sa amo silingan. Ang price aning sidecar is 10,000. Mo ni siya ang kita na mo sa pagbaligya og baboy guys or karni sa baboy. Dako gid kayo tabang guys if magpaiyaw-ihaw ta og baboy kay makatabang ni siya og palit kung unsa man gani atong gusto nga paliton. Unya, ang tiktik na ho guys, if mahalinan mo, dili mo magpataka o gasto-gasto para naay makita or madung sa sakto ang ato ang mga hinaguan guys. Sikanhan na ni siya nga sidecar pero bahala na lang og sikanhan guys basta kay namin magamit sa amo ang ginagbay nga negosyo. Kaning motor nga Skygo guys is amo ni kinuha sa Skygo niya. Dili na po ni siya kay dako ang among monthly ani. Ang ako lang bana mo ay nagapas ani for monthly. Ang monthly na mo ani is 1,523 ra guys. Kay kani siya sikanhan ni siya sa among pagpalit. Then nakaswerte mi ani kay slightly used ra ni siya sa first nga owner niya nga motor maong bag-o pa gyud siya kay tan-awon. If you like this video, please don't forget to like and subscribe and hit the notification bell for more videos nga akong i-upload nya. Hope nga bisitahon ko niyo kanunay guys sa akong YouTube channel for more videos nga akong i-upload kay daghan pagid ko kayo mga gustong i-share nga mga videos niya. You can also watch my previous videos. Daghan ko kayo mga gipang share dito nga sure gyud ko nga makatabang gyud ninyo guys. That would be all and daghan din kayong salamat sa mga nag-subscribe na unya. Keep safe always.